Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon, usa ka mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing, o Dios, dili nimo tamayon. Lingiay imong tupad, ina, kumusta imong kasing-kasing? Tamayonon o dili? Sa nahitabo karon nga pagdakop ni former President Duterte pag naog yun sa airport gikan siya sa Hong Kong gahapon alas 9 buntag, unya gipalupad na siya ngadto sa Netherlands ba to, gisakay sa eroplano ngadto padong sa korte sa The Hague to sa Netherlands, kay adto kuno dito siya patubangon siyang kaso pagka mga alas 11 gabi na ay nagsyagit-syagit sa kalipay nga mga Filipinos, na asay nagsyagit-syagit sa kasuko og nanghilak nga mga Filipinos, pulos Filipinos. Lingya imong tupad, ina, unsa imong gibati ani? Former president nga sa iyang build, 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 Luzon, Visayas, Mindanao, daghan kay mga infrastructures, labi na gyud mga road concreting and widening, mga bridges nga nahimo niya. Nakapahimos ta karon sige tag-agi aning iyang mga infrastructures nga nahimo sa iyang administrasyon, build, build, build. Kisakahan niya ang sweldo sa mga una sa mga policemen, gidouble, hapit gitriple, apil nas mga benefits. Ang mga government employees, gitaasan ang mga sweldo, mga benepisyo, mga senior citizens. Mga eskwelahan, gipangtukod, mga bilangguan, daghan kaayong mga bag-ong mga bilangguan, Luzon, Visayas, Mindanao, kay baoan na ang mga BGMP. Ako, 5 years kong ga trabaho sa prisuhan, nakita nako nga perting dagkuas mga buildings gipangtukod para dili na maghuot kaayo ang mga piniriso, nga mura na lang silang mga lampinig ditong gipangsuksok, gipanghimuan sila tag 3-story, 4-story nga bag-ong mga buildings, mga facilities para maharang-arang ang ilang pagkabutang isip mga binilanggo. Karon nga natagaan siya og accusation didto sa ICC or Interpol, wa ko kasabot unsay kalaina na ng ICC og Interpol. Gidakop siya without actual physical warrant of arrest o gitransport siya ngadto sa Netherlands kuno aron adto moatubang siyang kaso nga wa gani bisan usa ka korte sa Pilipinas nga mi-order ni ana nga i-transport siya. Sa diha pa ko sa prisuhan na assign prison ministry, kung dunay usa ka piniriso nga dad-on ngadto sa laing lugar, magkinahanglan gyud court order. Kay once nahukman nga ibutang ka anang maong facility, ibalhin kag laing facility, kinahanglan court order. Usa ka VIP nato sa Pilipinas, former President Duterte, Rua Duterte, gida ngadto sa laing korte, foreign court, without single court in the Philippines making such order. Unsa imong gibati? Isip Filipino, unsa imong gibati? Functional pa ba ang atong justice system in the Philippines? Girespeto pa ba ang atong Philippine Constitution? Ato pa bang girespeto karon? Niining maong hitabo? Doon na ba'y presidente sa Pilipinas nga nagbuhat ani ngadto sa mga VIPs nga dunay dagkong kaso sama kanhi sa kaso ni former President Erap Estrada, former President Gloria Macapagal Arroyo? Giingon ba ani sila pagtratar sa ilang mga kaso nga giatubang sa una? Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang hari sa Ninive bato o kasing-kasing. Iya sang gipatakdan ang iyang katawhan. Nahimo silang hardened sinners. Nga hasta ang Ginoo dili na makadawat, di na makadawat sa ilang mga sala. Pero ang Ginoo kay maluluy-on man, mipadala gyapon siya og iyang mensahero. Gitagaan sila 40 days. Bisan gani kani si Jonas, kani si Propeta Jonas, kaning gihisgutas first reading, wa na ni siya ganahi sa Ninive. Gusto niyang ipasunog na gid ang Ninive because of their evil works. Kay natakdan sila sa ilang hari nga mo'y nag-order nila pagbuhat og tanang butang nga supak yus matas Ginoo. Mao to si Jonas sa dihang primerong gisugo siya sa Ginoo, wa siya nisakay sa barko nga padung sa Ninive. Ang iyang gisakyan nga barko padung sa laing lugar, pero gibagyog maayo sa Ginoo, gibagyog maayo. Unya sa dihang na hibaw-an nga si Jonas di ay maoy hinungdan nganong niabot tong bawod perting dagkoa, niingon si Jonas, iiksa ko ninyo sa dagat aron mohunong ning bagyo. Niingon sa tao mga tripulante dito, wa mi saan aha, isa wa mo isa, iiksa lang ko. Kay murag giingnan siya sa Ginoo, maamong gid ning imo rong gisakyan kay nganong wa ka motuman sa kong sugo nga tagai sila og mensahe ang Ninive. Kay gusto lagi ni Jonas nga mamatay na gid ning taga Ninive. Sa dihang giiksa siya sa dagat, nilurang ang hangin. Si Jonas gitukob sa dako kayong isda og didto siya giluwa. 3 days siya, matud pa sa atong gospel diri, 3 days siya dito sa tiyan sa isda. Gidada siya sa isda for 3 days. Unya gidala siya ngadto sa baybayon sa Ninive og didto siya giluwa sa isda. Pag gawas na niya sa tiyan sa isda, paglingi-lingi niya, uy, Ninive naman. Ingong Ginoo, di ka mo sakay barko padung sa Ninive, pasakay tikag isda. Mao tong mao na ni ang atong unang pagbasa. Giingnan na sa Diyos Ginoo, sige. Sultihi ang mga tao 40 days. Ug di gid sila mag-usab, hutdo na nako sila patay. 40 days. Ang Ninive dako kayo nga syudad nga matod pa diri sa unang pagbasa, kun imong baktason tadlas lang niya, kanamang imo lang lakahon ba nga mo cross kaniya 3 days. Kinahanglag 3 days. Imagine ninyo 3 days maglakaw ka, pila ka kilometro imong ma-travel. So dinhi sa Pilipinas murag wa pa ko kakitag syudad nga kun imong tadlason 3 days ka una ka moabot sa Pika side. Wa no? Ang abot na ba? Bisan pa tingalig Metro Cebu kay gikan dinhi lakaw ni padung didto Cebu City, bisag moabot pa ko ngadto sa Naga City, gikan dinhi, di ginakaabot 3 days. So pwede kitang dakuha kitingali, gika bugo ngadto sa Santander. Mao na ang breath lang ba kanang iya lang bang cross. Nilakaw si Jonas og 1 day sa iyang pagsangyaw. Natandog ang mga tao. Word of mouth, wala pa may cellphone sa una, karon ana may cellphone, no? Nagkuan ra man to, group chat ra man dayon ni nato karon. Ana i-live day nato. Kita day tibok mo bitang nakahibaw tag unsay nahitabo minute by minute sa pagdakop ni former President Duterte tungod ana mga live karon. Nagkatag na, gabaha, galunop na naa sa atong social media. Di na lang ko mo detalye, kamo na lay tan-aw diha. Unsa may nahitabo? Change of heart. Ang mga tao nga nakadungog, naghinulsol, nagbasol og ilang gi gisi ang ilang mga sapot og nagsulob silag sako, wa na sila mukaon. Niabot ang maong notice ngadto sa hari sa Ninibe, sa presidente sa Ninibe, ug ang maong notice nakatandog sad sa kasing-kasing sa hari. Iya sang gigisi ang iyang sapot, gihukas ang iyang harianong biste og naglingkod sa siyag sako o abo, nagpuasa og ni order pa gid siya mang, tanang mga tao hangtod sa mga bata, apil ng atong mga hayop, way kaon, way inom, maghinulsol tang tanan, pamasin nga maluoy ang Ginoo nato. Mao na ang Ginoo kay maluluyon man, iyang gi-change ang iyang plano. Pero actually, wa mo change ang Ginoo sa iyang plano. Di man sa ko ganahan mo ingon nga gi-change ang iyang plano. Ngano man, gitagaan lagi niya 40 days. So within pagyapos planos Ginoo nga kung maghinulsol ta in 40 days, naagyoy kaayuhan nga moabot. Og tungod ato, wa sila dayon nagpatay. As Filipinos, kining nanghitabo karon sa atong nasod, nalipay kang Ginoo ani? Nalipay kang Ginoo? Kaning mga Filipinos, atong mga kapwa Filipinos nga nagsigirog sayaw-sayaw, gasigig yes yes tungod kay nadakop na gyud, napriso na gyud si President Duterte. Nalipay kang Ginoo, kuyog ninyo. Kinisang na naghilak karon og nangasuko, naluoy sa kang Ginoo ninyo. Ana ba? Kinsa maron ani ang dunay mahinulsulon og mapaubsanon nga mga kasing-kasing? Duha ka hitabo sa atong nasod nga makapa-attract nato. Impeachment sa atong Vice President didto sa Congress. Gibuhat nila within 9 hours. Na-impeach ang Vice President sa Congress within 9 hours. Di ba? Guinness Book of Record. Doon na ba'y Congress sa tibuok kalibutan nga mga nasod nga gi-impeach nila ang impeachable officer in 9 hours? Na? Umot lang. Niya, karong bag-o gahapon, gidakop nga way warrant of arrest, gi unsa ta extradition bay tawag ana, kanang gi labay ngadto sa korte sa gawas as if taga didto siya nga kinahanglan yung adto hiringon. Og kanang maong desisyon na finalize from gidakop man si President Duterte og 9 o'clock in the morning, pagka 11 in the evening lupad ng eroplano padung adto sa gawas. Sa ato pa final na ang desisyon. Extradition ba na itawag ana sa among mga pari? Exclaustration man na siya. Kanang ipagawa adto kaslain ang congregation. Pila man ka oras? 9 o'clock in the morning, 11 o'clock in the evening. Pila na ka oras? 14. In 14 oh, mo ba? Four, oh. In 14 hours na final ang maong desisyon. Nga way bisan usa nga korte sa Pilipinas nga mi-endorse nga mao nay desisyon dinhi sa Pilipinas, sa Philippine Court, nga kining particular criminal anha ni hiringon sa inyo. Naa man gid na unta kay i-endorse man na siya. Gikan gani sa kaning branches diha man ko bangko sa una. trabaho. Ang usa ka branch dunay ipadang kaso ngadto sa laing branch or transaction ngadto sa laing branch, naa man gani gyud endorsement nga signed by authorized officer gikan aning branch, ug moabot na ngadto sa laing branch, di na dawaton kay hain man ang endorsement. Bisan kaming mga taga dinhi simbahan, ako gani karon moadto man kog Amerika kun madayon pa ni karong June 2 hangtod July 2 niya, kay magmisa man ko didto na may mga schedule. Unsa may gipangayo pagpananghid nila didto sa ilang mga parokya, padad-a gyud si Father og endorsement gikan sa iyang diocese ug mao ni ang mga specifications, kay di gani siya magdaan ning maong endorsement, di siya dawaton dire. Kinsa kay ga-endorse nga ipada didto si President Duterte sa Hague nga korte, nga wa may korte dinhi, labi na gid ang Supreme Court, kay supposed to be Supreme Court gina nato ang mo endorse, kay nation to nation guna siya, sovereign nation against sovereign nation, independent nation against another independent nation, independent court against independent court? Kinsa man ang nag-endorse sa ato pag-overridean ang atong mga korte dinhi sa Pilipinas? Kinsa may nag-override ang higher authority tingali kaysa atong mga korte? Duna pa ba'y higher court kaysa Supreme Court? Naglihok pa ba ang atong human rights system and principles? Naghigda in taos President Duterte dito sa iyang gi Rome nga gi tago ang sana gipa, gipa gi Rome arrest siya dito sa Villamor Air Base, nag-oxygen, natog, naghigda ra sa couch niya, gibutang og oxygen kay ni-atake iyang sugar. Nag-insulin naman din na siya. Wa gid siya ipadag ospital. Di siya gusto mo sakay sa eroplano kay ang nindot ang hangyo sa mga pamilya, dadon usa siya ospital. Wa gyud, gialsa gid siya kay ibutang gyud sa eroplano. Na, naglihok pa bang atong human right? Naglihok pa bang atong due process? Kanay mga pangutana ni nato ba nga usahay kita mga Filipinos, kung nahitabo ni sa usa ka former president, unsa na ka ning nagwali? Unsa na ka nang imong tupad? Doon na pa kay balaod nga mo protektar ana kanang imong tupad? Unsa na kaha ang ato mga tawo nga naa diha sa atong palibot katong atong gipang himuag balay? Doon na pa kay mo respeto sa ilang human right? Nga gani ang VIP sa atong nasod nga ang mga tao makakita manghilak pag adto ni President Duterte sa Hong Kong, gikan to siya sa Hong Kong rally, pag adto gani pagbarog niya dito, nanghilak ang mga OFW nga mitambong sa maong rally tungod sa gugma nila aning maong tao. Pero bisan gani pagpa-ospital lang, bisan gani 24 hours lang ihatag, og dunay gipagawas kuno nga TRO unta ang Supreme Court, wa na kaabot kay pagkuha dito nila sa mga lawyer ni President Duterte, wa pa sila kakuha gani sa TRO, pero gitawagan na sila nga nanay TRO, ipakuha na lang kay di lagi pwedeng mag cellphone-cellphone lang. Kinahanglan ipakita gyud, di mo tuo ang mga pulis kung wa gyud aktual nga TRO gikan sa Supreme Court. Pero nituo ang mga pulis sa text lang gikan sa ICC. Ang korte nga taga-ato motawag nga di anay TRO, pick upono na lang, dili tuhuan sa mga pulis. Pero ang text message nga gikan sa foreign courts, tuhuan sa mga pulis. Unya ang giimposan na maong text, mao ang atong VIP, usa sa atong mga VIPs dinhi sa Pilipinas. Doon na pa ba'y mandate og force ang giingon, we are here to serve and protect the Filipino people? Mao man ay basic commitment sa atong kapulisan o sa atong AFP, to serve and to protect the Filipino people by protecting our Philippine Constitution, saligang batas. We need change of heart. Mao na, isip inyong parish priest o isip representative sa atong Catholic Church, akong iwali ni, di ta maghuwat og 40 days, di sa ta maghuwat og 40 years. Let us have change of our hearts. Ato na ning usbon atong kasing-kasing, hunongon na ni nato mga yawanong batasan, kasina kaning ni ang gugmas kwarta. Kani usa ra man gyud bottom line ani, kwarta og gahom. Gailog ta sa kwarta o gahom, which is the root of all evils. Kwarta o gahom. Gilingay imong tupad. Ing na may pag-ipalit na lang ni natong tanan atong kwarta og slots. Ing na, ing na. Sige tagtigom ani, musangko tas kagubot. Sige tagtigom ani, sangko tas kagubot. May pag-ato na lang ning ipalit og slots. Nya ipangtukod tanig balay, ipanghatag tanig mga pagkaon. Di ba? Pero ako isip usa ka tawo og usa ka leader, musaludo jud ko ni former President Rodrigo Duterte. Una, pag-ingon gyud sa iyang anak, wa lagi warrant katong ana-ana na sila dito, naa man nakuha man sa kanang video sa live, wa lagi warrant, asang warrant? Ingon sa President Duterte ni Hong sa, ay, ayaw lang, hinay, naa lagi, naay warrant, naay warrant, relax lang, naay warrant. Ana, nya katawa-katawa ra siya. Iya jung giparelax ang iyang family. Ana, pag istorya sa niya dito nga gi padung sa isa kay eroplano, ing siya, ah, ako ning kuan ninyo ha, kay basig wala na ko'y chance nga mo lecture ninyo ani. Ah, ikaw Torre, nagkuan raman ka, nagtuman raman ka sa imong kana ganing katungdanan, pero anang pamalandungi sa ninyo ba nga unsa may akong kaso, unsa may mga legal basis nya inyo kong ipadangad to anang naang kuan kana ganing kurtiha nga wa may legal basis. Unya gawas pa din aman ta membro dito, timan-ini ninyo ha, duna ni dakong kanang danger kuno mo ingon ani pagkasulti ba. Tanawal niyo social media, iya rang gimaymayan, iya rang gilecture, wa gid siya mangisog, kalma ra gid siya. Nya tanaw-tanaw pa niya eh, siya ay, ay, ay kong tanaw-tanaw kay di ko mudagan, di ko mo exkias eh, unsa pagutay exkias nga ni ana man ta dinhi. Nya matud pa sa istorya, gipusasan gid siya, dili na lang unta papusasan. Ingon siya, ay sige lang, pusasi lang. Kinsay nagpusas? Si Torre kono, kana atong head sa pulis atong ana. Mo'y gapusas, nagpapusas na pod si kuan President Duterte. Di ba? Dalaygon nga buhat. Wa gani siya mo ingon sa mga tao, magkuan ta, mag people power ta. Ang iya ra gyud, kalma, kalma. Agion ta ni, atubangon ko ni. Og iya na nang gibalik-balik pagsulti, ako'y siluti ninyo. Similar to this. Ako'y siluti ninyo. Kanang tanang gibuhat sa mga pulis, ayaw na sila filing kaso. Ako mo'y filing kaso kay og nagtuman sila sa akong sugo, ako mo inyong silutan. Iya sang giduphan karon, ayaw mo, kalma mo. Iyang giingnan sa iyang pamilya, kalma lang mo. Muagi kita sa due process. Iagi ta ni sa balaod. Ayaw anang inisog, ayaw anang sedition, pero gichargean siya inciting edition, sedition. Atong iampo, no? Gibalikas man sad mi anang President Duterte kami mga pari, hasta ganing Santo Papa nato iya man gibalikas, hasta pag atong Ginoo iyang gibalikas, pero basig na na siya change of heart. Atong iampo ang kahimtang ni President Duterte sa iyarong kahimtang dito, 80 years old, masakiton, galisod og lakaw, niya giingon ana pagtratar. Atong VIP sa Pilipinas, atong iampo. Labaw sa tanan, magampo ta nga duna untay change of heart sama sa hari sa Nineveh ang ato mga leaders karon sa Pilipinas, nga makakita sila sa wa nila makita. Makita unta nila ang Diyosnong side sa atong kahimtang nga Pilipinhon. Ang nag-ilaid sa kalisod karon, ang kagutom, ang unemployment, ang mga injustices nga gihimo sa mga criminals, kining mga addict, kining mga insurgents nga gipanghimo na sa nila karon, kining mga tulis ug uban pa. Makita unta ni ang mga masakito nato nga wa na mga tambal kay wa na gani budget ang atong PhilHealth, wa maapil sa budget sa appropriation nining atong 2025 budget. Makita unta nila kining maong side, ang mga taong naghilak sa kalisod nga wa magkinahanglan niining klasiha sa mga decisions nga gihimo nila karon. Change of heart.